kay magpakupad ko sa kumpalan. Oh, taga-asa di ka? Taga Sitio Plus. Sige, kisay nani mo? Leslie ano. Sige Leslie, atong hubaron ang imong palad ha. Uy, si Leslie labing. Labing ka nga pagkababae. Unya ikaw, pagbantay ha, di sa mag-uyab-uyab kay aron makahuman ka sa imong pag-eskwela. Ning aksyon na ra ba ka karon na ra ba kay crush? So true. Sige, normal lang nang makrush ta kay sulundo na nato. Nya ikaw pod di jud ka makatulog ug naa kay plano. Example, gusto jud ko mo palit og blouse. Di ka magsige jud ka guna-hunaan na. Kay ang ikaw mupugong ka ug na kay kwarta nga tinaguan mupugong ka. Ug di na gyud ka mo ingon ka bahala mo palit na lang gyud ko. Unya ra ba ikaw kuan ka selosa? Sigsilos Marcus. Natural na nang magsilos ta kay tao raman ta. Unya ikaw nagplano ka. Naara ba kay kuan? Na kay chance nga makagawas. Kaning kamo tog eskwela aron mo apply og para gawas. Ug unsa ba ni Amerikano ba ni? Lo. Koreano do ya. Koreano imo ha? Kuan ka, dugukon kag laki. Dugukon kag laki. Nay daghang maibog niya ba? Unya ikaw sa imuhang barog na ay daghang mga tao nimo nga magsina ba? O magsulti-sulti. Normal raman ang naamang yung mga tao nga masina. Sa imuhang barog na ay mo ingon nga iyat lagi ni siya. Sige ra, sagrihi lang na sila. Unya, kanang ikaw ra ba kay kuan ka? Magpaluod-luod ka sa imuhang ginikanan og mga igsuon. Pero ayaw lang anak kay maghatag ang tag problema. Ano na palis. Maunay hubad ha sa imuhang palad Leslie. Naadyoy travel abroad or maminyo ba ka anig Amerikano? Duharay kapadungan ani magtrabaho or maminyog Amerikano. Taas kag pangandoy sa imuhang kinabuhi. Maunay hubad ha sa imuhang palad Leslie nga taga Sitio Plaza.